Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Moto ka gihapon si may gagawma? Last day na lang niya sa hotel. Busa, last day na sabi ang akong pag-adto dito. Mao ba? Ganun ang tayo naman ka, Anton. Oh, nakaunaw na ko sa pagpaulis bay. Mintas tanto nga niya pang imong igagaw. Ganun dili masad ko ka muuban ako, good. Aron imong maila-ila ang akong igagaw. Mauwaw ko eh. Wala no. Sa may imong kauwawan sa akong igagaw, uy. Unsa man? Wapag gihapon nimo pugsa si mama nimo. Nga ikaw na mo dumaa sa inyong negosyo. Nganong mibalik nam sa tanang isyu ha? Panahon na, Anton. Panahon na. Aron mamahimo kang manager. Sorry Amy. Pero di ko makabuot sa unsay desisyon ni mama. Dili Amy. Wa ba gyud ma-sink in sa imong huna-huna? Nganong gusto kong mamahimo kang manager? Ikaw mo akong gihuna, Anton. Kontento pa ko ron sa akong trabaho Amy. You're not getting young any longer, Anton. Naibaw ko. Pero mintras mi boom pa ang among negosyo ubos pag-manage ni mama. Ako siyang pasagdan. Imo na sang supako ng akong damgo alang nimo. Si mama mo ay nagbuot alang sa among kumpanya. Busa bisag gusto kong mamahimong manager. No choice ko, okay? Kay si mama ray magbuot. Dili ba giingnan ka naman ako nga ipamugos ang imong katungod? Kadiyo tragot. Nganong ipamugos man gyud nimo ang maong posisyon nga bisan gani ako mahadlo ko makupot. Imi dili ko college graduate. Wa pa ko'y namang kurso. Busa bisag i-offer pa nako na maong posisyon, ako og ginambalibaran. Nganong ikaw may mutalaw? Wa pa nimo suwayi ang maong posisyon, Anton. Suwayan? Kadako sa among company. Unya ipasuway lang ni mugway know-how unsa akong pagpalakaw sa maong negosyo. No way, Amy. Bahala na sa mama kung andam na siyang musalig na. Ha! Magbinugo gyud ka. Dili pag binugo ning ako, Amy. Gusto lang ko makasiguro. Nga doon na pa mi paabuton sa hinaguan sa among mga ginikanan. Kung maglalis lang tatungod anang niya ng butanga, anak ko matuog sa sahog. Oh. Sige na, sige na. Di ta maglalis bahin, ana, uy. Sige na. Balik lang higda. Ano mga tuog na ta? Di naman kagikan mo tiyo. Badya? Ano ka? Sumbong kang mama? Hey, siya akong isumbong ha? Tanaw ko, Totoy Sara. Oh, ako rin isumbong mama ni mo. Anong kabaw mama, be? Huh? Ang imo mo siyang gisultihan. Lolo, ako sulti mama? Ikaw lagi. Imo maging na si mama ni mo nga. Tanaw ka sa toto ni Sarah. Oh. Oh, di isa. Ako ni sulti. Badya! Okay. Ano mo napog mo taon ka dong? Anong tawa mo kami? Ibig katawa mo ka. Ikaw ba yan? Una-una ha? Mo ko binuwangan? Kakus ko ni Zara? Tinod bitaw dong Mateo. Wagi ka magkakakos ni Sarah. Wapa lagi. Gaya sa nimog-oy. Ay, kinsa may di mo sugot. May di mo sugot. Aw, kung imong kakso ni Sarah, masugot di siya. But lang. Suway kumot dong. Ay, kumot dong. Ikaw na ba? Ayaw mo mirang isang taon na atar magkamuti mo. Gustuhan kay ka. Makalusbo itaw na sa baga dong. Akang! Okay. Ay mo ko binuwangan, be! Ay, May pabago na lang kanakap. ayaw. Sum ka mo, wala kay Migo. Bahala ka, wala kay Migo. Gaksal ginasara, Migo. Aron makatarang nagagsulti. No? Ano
Nganong ko gangs mangga, ha? Nganong ko gangs ka? Tinood ka, Bugart? Kung gakos ko ni Sarah, tarong na ako sulti? Suway lagi. Ako sa ino, mama! Ay! Ah! Atay ni May. Oh? Tayo tawa. Ayaw sa tis mama ni mo. Kung si kasupang mama ni mo, waparabitahon ko magkadawat siyang uminto, ha? No sa di kadawat, Karong si 2 taon dong, maluoy taon ka, ha? Kimisaan mo sa mama mo. sige. Sige. Oo niya lang ko, sulti mama, kung uminto na ka. Damihan ang paruho ng baban. Unsa? Ay, joke. Pahamag mo taon ka na kumigo, eh. Ayaw lang taon lagi. Ayaw lang, sunda akong gisulti, ha? Ayaw lang. Ay, ayaw bigyo dong, ha? Aron wa kay sumbong mama ni mo. Ayaw lang. Basta gakos ko Sarah ha, taro na ko sulti ha. Ano ka? Gakos na jud ko Sarah Bugart. Bahala na. Oh. Ganihara lagi kas gawas. Sorry mi Bugart. Unsa naman si binuang ang gitudlo ni Bogart nimo? Wa man binuang. Pulos naman serious. O nganong na serious naman sad ka? Serious man good among storya Bugart. Takdan lang ko. Maayo hinoon. Tanawa ra gud sa amin. Kinsa tanaw sa amin, Sarah? Ikaw ba pa namin? Unya tanawa imong itsura nga seryoso ka. Mura jud kag korek oy. Mura kag tarong. Tinuod? Ay, ginis Mateo. Dali ra gid kang patuhuon. Tawa ko manikay. Nahimuot siya nimo Mateo. Lipay ka, Papa Monica. Kumao na papano. Sa mutod kon. Kon unsa? Uy. Mateo, may kabuang na sad nga gistoryas Bogart nimo no? Lagi. Serious lagi. Bantay bitaw. Ako sing ibili nimo ang bata ha. Saday ko. Sa gawas. Nga naman. Niya na sad ang way layaw nimong maguwang? Unsay layaw Sarah? Way buot nimong Brad Anton ba? Wa man Brad nako Anton good. Pero ayaw lang mo storya Bugart ha. Unsa? Nga naman. Basta ayaw lang. Di ko ganan storya mo Bugart. Ha? Uy, Saray. Wa pa ka matug, sir? Padong na gid unta Bogart. Pero naalam ko'y nakalimtang gamit din sa kusina. Akong hipuson. Sige. Kamo lang din niya. Kamo lang din manang kay musuod na ko sa kwarto. Aron matuog na ko. Kadiyot ra gud Bogart. Uy, unsa man na, sir, ha? Doon na kay pangutanan ako. May tungod sa unsa, sir? Unsa naman say kabuang ang gitudlo nimo ni Mateo? Kabuang? Wa man. Unsa man niyang gisulti nimo? Nganong iya man kong gibauran nga dili makigsulti nimo? Nana sa kay gitudlo niya nga dili mao? No. Wa man taon, sir, eh. Tudlo ko taon. Makahimo ka ko nimo ana. Oh. Mamatay pa na to silingan diya nga priyagaba nga huy-huy na kigabaga. Ngano laging iya man kong gibauran nga dili makigsulti nimo? Wala ka mangutanan niya, sir.
Bisag unsaon pa nako pangutanas Mateo, di man siya musulti. Bogart, Sarah. nagkinahanglan og pagsabot si Mateo. Huy, kibot-kibot mong gunababa ni mo diha. Wala. Pero kung pulos na lang gani binuang imong ihungit niya, musamot ginagkalibog ng iyang utok. Sarah. Maumuhangyo lang ko ni mo, Bogart. Kung naluoy mo ni Mateo, tarunga sis pagpasabot. Murag nagbinag-oron si Anton da. Wala ko pa unlana sa iyang bukton. Unya, midiretso lang siya sa pagkatuog. O gitaliktan pagkit ko. Wala bagit ko mutuo sa iyang mga gipangsugilo nako. Naibaw ko, pulos lang to pasangil. Unang higayon nga wa siya manghangyo. Noon, nalipay sad ko. Kay puwerte yun akong kapuya. Wasad ko undangin ni Roger, uy. Saon, taod-taod naman sad gud nga wa mi magkita. Iyara ba kong gitagalan sa akong misyon nga iyang gisangon ako. Kinahalan dili ko paabuton og buwan ang pagka-manager ni Anton sa ilang kompanya. Aron mamahimo na namong gatasan si Anton. Unsa man kay akong buhaton? Sarah, sugot ka tupad sa higda katre? Ganon dili man. Pero may napito to magtupad. Lagi? Mateo, gipaningot ka? Man. Kaklaro, ana. Unya, malimod pagid ka? Kabugnaw din sa imong kwarto niya, gipaningot ka? Exercise mang good ko gawas ni mo. Ha? Dali na. Higda na ta. Mateo, ngano ka? Ha? Gay, unsa man ko? Nganong nangurog mo ng imong kamot nga migunit na ko? Naunsa ka, Mateo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!